mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili ni mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usag kahugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. ni Obra ug ni Ilin Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Rojo, 24 anyos, ulitaw, taga Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mata. Aron yung isabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Isa pa, asa ding alarm clock. Unsa ding orasa. Oh, alas 6:30 naman di ay. Ahak mi ani. Alas 7 ra ba mong sabot ng mga rayas bida. Padong sa uslog gamit ang road bike. Magandam sa kumi. Magdali lang ko. Mga bro, pasensya kaya, karon ko naabot. Gaya na ko kamata, eh. May noon nga nakaabot na ka, bro. Sige, big tawag ni mo. Di ka mo tubag. Mo, di kay dugay di ka kabata. Okay. Okay, may nagsabot-sabot kami. Basta 7:30 ya, di pa ka mabot. Agi ka kami. Lagi mga bro, pasensya siya kayo. Nya, sama na, tara? Sana. Kay laylayo para ba itong atong atuan? Okay, let's go! Abot na yun ta. Grabe nito, eh. Grabe pa yung kabog. Kusog sa kay kang padagan, oy. Nagsunod ka tong truck. Oh, siyempre, abog kaayo. Magit. Ay, muwais na kanita. Nya, taon-taon, mga unta sa suki itong karanan ni sa Uslob. Pila ka oras tong biyahe karon di ay. Murag, kusog-kusog no. Migi ka man tag mga alas 7:15. Niya karon kay, sa nang oras, alas 12:30 na. O mga, kuan yun, kapinggid sa 5 ka oras. Kusog-kusog na itong padagan nun eh. Power kayo eh. Kay, sao nag-apas mata sa oras sa pagpaniod, sa kuan, ting paniod to. Sao nga, dugay magkika ni matagod. Magit. Hala no. Sorry na good. Eh, tara. Mga tara kay, ikaw itong kaon, maso sa ka-oras, balik ta para uli. Okay. Let's go. Kita sa ulawas eh. Ang tiil. Bagtak pa. Paulan mo mayo. Are. Katul mo akong mata. Are. Lugdon kami. Katul mo kayo. Muadto ko sa CRB kay mangilamos ko. Ganom ka na akong mata, katulog kayo. Uy, ganom niya akong mata. Puwa man kayo. Gaon sa magani. Recorded by X Thunder Gaming.
Pagkaugmaan na gikan sa mong biyahe sa Oslo, di ba maulang kog maayo. Unya perting katulad sa akong mata, ug pagsuod ako sa CR, nahibong lang ko nga puwa na kayo akong mata. Maong akong isultihan si mama bahin nini. Ug unya, ma, tanawa ko na akong mata, ma. Okay nga naman di ay ng imong mata. Katul kayo, perte yung puwa, ha? Di ka na. Alapitaw da. Buha kaayo. Naon sa man di ay naaraho? Ambot lang mo, eh. Pag mata na din na perte mong katula sa akong mata niya, ako gilugod. Nga nung imo man sa tao ng gilugod, oy. Waon ta na ni mo lugda. Namuwara tingali na kay imong gilugod. Kahama? Sige lang, mawara unya na inig taod-taod. Basta ayaw na naglugda og usab ha. Kay basig ma-infected unya hinuon na. Sige, ma. Mga bro, kumusta naman mo? Okay ra gyapon. Medyo sakit ang kalawasan tungod sa pamaol. Na, parihang ta bro. Ako gani. Lisod kong lakaw kay sakit yung pamaol sa bagtak. Maog yun. Nya ikaw, unsa man ka? Musta man ka? Way pamaol? Mura ram gani kong gilantan tungod sa kasakit sa akong lawas. Grabing pamaol, eh. Okay. Pero, worth it kayo. Ay, parihang ta ni di ay. Wala exempted eh. Bro, nagkabantay ko ba? Tay, paragod. Ano sa man ang mata ni mo? Puwa man lagi na. Ha? Puwa kayo. Pitaw. Wala. Pitaw bro. Puwa kayong mata oh. Mau ba? Wa pa rin gihapon, mawa. Ma, tarawa ko balik akong mata, ma. Ano naman sad ng imong mata? Di ba siya sakit, ma, pero wa pa man gihapon nawa ang puwa. Ha? Be, tanan ako. Oh. Uy, hala. Nganong mas ni grabe man ni siya roho? Unya, mura man og dunay ni tubo sa imong mata. Unsa, ma? Na, magpa-check up ka. Ato nang ipatanaw ang imong mata para mahatagan nag-eye drops para mawa na ng puwa. Sige, ma. Base sa akong pag-examine, akong nakita usa kini ka pterygium. Sa Tagalog pa, pugita sa mata. Unsay pasabot na, dok? Usa ni siya kaunod no nga mitubo og mikatag sa puti sa imong mata. Mau ba, dok? Unya, dok. Delikado ba ni siya? Oh, hinoon, harmless ra ni siya. Unya, dok. Unsa mo sad nga tambal ang makaayo ani, dok? Karang eye drop? Wa ni siya kaayuhan, og dili ni mawa og eye drop ra. Unsa, dok? Unya, dok. Unsa may tambalan, eh? Need yun ni siyang operahan, sir. Pero as of now, dili pa siya pwede kay gamay pa kaayo siya. Maghuwat pa ta nga motubo ni nga moabot og 3 cm, una pa siya maoperahan. Unsa, dok? Nahadlo ko sa gisultis doktor nga ang puwa day sa akong mata, dili na din mawa kung dili maoperahan. Unya, kinahanglan pa day mi nga magpaabot nga maabot ang kadakon sa pterygium sa akong mata, hantod nga 3 cm. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, dunay kalit kani tubo sa akong mata, unya puwar ba kayo? Matod sa doktor nga pterygium kuno ni, ug dili kuno ni mawa kung dili operahan. Sakto ba? Dili di pwede mawa ang pterygium kung eye drop lang ang itambal? Ikadawang pangutana, hilig ko og bike sa una. Mainitan, mauwanan, ug maabugan. Ug matod sa doktor, mao ni ang rason kung anong nagka-pterygium ko. Sakto ba? Ikatulong pangutana, nagpa-check up na ako sa akong mata, apan tungod sa akong kahadlok, wa na ko mangutana sa doktor bahin ini. Kining pterygium, delikado ba ni siya kung dili ni siya matambalan o maoperahan? Makabuta ba ni? Ikaw pat o katapusang pangutana. Gusto ko magpa-check up og balik. Ilabi na sa inila nga doktor. Doon na ba mo ma-recommend?
Kay ganahamang gud ko magpasikan opinyon. Kay nagduda ko sa doktor nga akong giduol permiro. Palihog, tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ruho. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa, kini nga akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako. Psychological, emotional, ug behavioral, kay usa man ako ka psychiatrist. Ug mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagis pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account. Kini ang akong suliran official writers page o diba sa mong bata sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong bakotlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga naatay mga hinumduman para happy ta sa atong kinabuhi. Kung mahimo lang, ayaw na lang pagdumot. Kung insultohon ka, ayaw lang pug smile na niya perme. Likay-likay naman pod. Not all the time mo explain ta sa atong mga gika encuentro diha sa atong mga grupo-grupo. Simple living lang. Nya, smile. Nya, tinalang nga, tangpol ta. Ang inomdom na ko, na ako gika bangi. One time, ngayon na siya sa kong tabang kay admit ang membro siyang pamilya sa ospital. Nagtabangan ako. Tawa man yun maka hunahon nagpasalamat. So ako nga pahinumduman. Mata degil pasalamat yun. Mga tigas kayo ba? So, mga nang mga tao nga mga nabay mga personality issue nga believe sa sarili ba. Maraming itawag na mo sa mong pagtuon sa psychology, psychiatry yung mga narcissistic doesn't show or say a sense of gratitude. Why sense of gratitude? Tabangan mo, pubidag magpasalamat ba? Kontrahon pagka may bibigos kulang pa mo tabang. Na-encounter na ko anak. Good luck to you, bye. Okay, so ang ato magtatampo karong adlaw si Ruho, 24 years old, taga Cebu. Regard day mga taga Cebu, Dr. Omar Arcio, Edwin Mingito, William Boot, o si iyang asawa, Tura Boot. Bago lang nako nagahimamat si Doktora Ibon Misina, kuy sa apelyido ni Ibon Lanusa. Akong classmate sa una, niya nag-teach ni siya sa Matias Chastnar Memorial College of Medicine. Sila na Roy Intienza, no? Naanay sila diya. Ngayong bitatong pag-reunion na mo sa mong grupo. So, kinsa man ninyo din hining balik kung giskwelahan para mo take part actively sa continuing medical education. Si Ibon raw ako. Although anak ko karon, ikapoy na lang ko. So, ako, Dr. Rene Obra maestro ko. I am a classroom teacher sa mga medical schools, mga medical student diri sa Sugbo. So, sa una, daghang schools, pero karon gamay na lang, duha na lang. University of Cebu and Gulyas College of Medicine. Obra maestro ko diya. Na ako sa klase, dili ko parehaan yung magsigil lang katawa, smile. Stricto po ko gamay. Muhagbong masako og dili gud ang ipasar. Ang kinabuhi sa maestro, daghang amigo pero daghang pug kontra. Okay, so unang concern ni Ruho, murag problema man sa mata iyang problema. Mayang kung akong kauban sa Guillermo Laboratory, mga ortis, no? Kuan ni sila sa eye problem ni sila, no? Kung dental problem na si Ernie Nilyama rather. Okay, so unang pangutana. Dugay kalit nga nitubo sa akong mata, unya puwar ba? Kaayo. Matod sa doktor nga pterygium kuno ug dili kuno ni mawala kung dili operahan. Sakto ba? Dili di ay pwede mawala ang pterygium kung eye drop lang ang itambal? Well, depende sa stage sa pterygium. Unsa man ang pterygium? Mura batag na unod sa mata, no? Mo start ni siya murag namago tay tawag sa matang cornea, no? In the long run moabot ni siya cornea. Sa may mga hinungdan ani, na kung ang imong mata unprotected, yung suruy ka, wala kay sunglass, exposed ka sa ultraviolet light,
o na nga ma-overwork ang imong atong mata, no? So unsa man ni pagtambal, natay daghang mga eye drop pero with the recommendation of our ophthalmologist, no? Kinalang kag magkuan kag protection sa imong mata, especially kung you are most of the time exposed to sunlight, no? Natay mga lubricating nga mga eye drops diha. Pwede ra po og inunta mo imong gamiton. Maka minus ni sa kanang load strain sa imong kuan. Ako gitagaan ko ning Dr. Jojo Aquino pag paopera na ko sa kong tarak. Pero di lang ko ma-recommend ninyo, no? Na ay mga artificial tears, no? Anti-inflammatory eye drops na apod. Kasagaran sa mga eye drops nga resita sa mga ophthalmologist, mga steroid eye drops nga nani siya anti-inflammatory property, no? So, pterygium is ingnon ta dili ni siya ingog ayaw kadlo kay most of the time o dili ni siya cancerous. Usually non-cancerous ni siya. Na motubo diha sa atong mata. Kaduhang pangutana, hilig ko og bike sa una. Mainitan, mauwanan og mabugan. Matod sa doktor, mao kuno ni ang rason kung nganong nagka-pterygium ko. Sakto ba? Yes. Because kung mag-bicycle, bida kung long distance biking, unprotected ang imong eyes, imong mata, tay ultraviolet rays diha nga makadamage sa imong mata. So, ako, dugay kay ko nagmotorsiklo, pero kaning bike, nakabike sa ko sa una, sa high school pa ko, pero for 10 years, nang motorbike ko. Grabe ako experience ng motorsiklo. Binaglayo ang travel nimo kinahanglan na kay sunglass, o imong helmet na ay inunta protection, no? Nataganda mo ka idea unsa ko ka grabe sa magmotor kanang sugod Southern Leyte ngadto sa Tacloban City, that is mga 130 kilometers more or less. Motoron ko lang na early morning. Maka-attend pa ko flag ceremony dito sa Tacloban as 8 sa buntag. Gikan kong sayo sa sugod. Grabe ko mo motor sa una. O kusog ko no kaya ko magpadagan. Pero ako nga nagmotor, magsakto ra. So, nga nana, magmotor ko, mag-sunglass ko. Kay para maprotected ang imong mata sa abog. Ay may usahay na ay mubangga nimo nga mga buyog, mga whatever nga mga insects musud sa imong mata na problema na. It's not only the ultraviolet rays, no? Okay? So sunod nga pangutana, nagpa-check up nako sa akong mata. Apan tungod sa akong kahadlok wala na ko mga pangutana sa doktor bahin ini. Kining pterygium, dili ko ba ni siya delikado ba ni siya kung dili siya matambalan? Sa ako nang ginaingon, benign ni siya. Nga nay unod nga mutubo diha sa imong kalimutaw o sa imong mata. Mo start ni siya diha sa imong mata o nya mo extend ni siya ngadto sa sulod sa imong kornea. O in the worst scenario, ang solusyon ani is surgical. In severe cases ba? Pero kung mahimo lang kay cancerous man ni siya, mahimo na siya mga antioxidants, mga steroid eye drops, mga vitamins. I-recommend ko vitamins nga makuha na to sa mga prutas, sa mga vegetables, vitamin E, vitamin C, makatabang po na siya. So, delikado gyud mo lang pasagdan, ha? You have to do something about it. Ikaw pa ko tapos ang pangutana. Gusto ko magpa-check up ug balik. Ilabi na sa inila nga doktor. Doon na ba mo'y ma-recommend kay ganahan ko magpa-opinion good kay nagduda ko sa doktor nga akong giduol. Well, taga Cebu man ka Roho, no? So mo recommend ko ni Dr. Jojo Aquino diya sa Veles o diya sa Perpetual Socor Hospital. Nag-recommend ko, Doc, ni Dr. Rene Obra. Ganahan ka diya sa maternity hospital na diya ang klinik ni Dr. Edward Tan. Ngitalag opinion nga kuan. Second opinion, ha? Na ako'y kauban dito sa Giliamak, Dr. Ortiz, no? They are also catering to mga eye problem. So, pumili lang mo na, ha? I-drop lang ako ngan. Kaya para nga, basi
pasig pangyoon mo sa ilang professional pay. Mo charge mo ng doktor. Kaya di mo charge ang doktor, wabaya may mga malita-malita nga mga kwarta, mga dagko nga mga negosyo. Diba po yan mong iso sa mong pitaka o di mo charge. Charge yun. Pero kung pangyoon, mas maayo. Alright, so nakasabot ka sa kung explicar ni mo, Roho, o di sa Cebu City. Nagkana na itong mga suking tagpiputing paminaw din sa Cebu City, no? Ngadto sa si Runa Inok na sa Pasil, ha? Musta na hinaot nga na okay na si Dr. Albora. Ano ba ito yung problema? So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, once again ako si Dr. Rene Obra. Until the next time, hasta la vista. Bye-bye!